Usa ka dakong sunog ang kalit nga miulbo pasado alauna karong hapon sa Cagayan de Oro City. Dili moubos sa 40 ka mga panimalay ang naugdaw og sa inisal nga tala posibleng miabot sa kapin 4 million pesos ang danyos. Ani ang report. Sa drone footage sa usa ka netizen, tataw ang itom nga bagang aso ingon man dakong kalayo nga milamoy sa mga kabalayan. Ingon ani kadako ang sunog nga nahitabo sa 31st Street sa Barangay Nazareth pasado alauna sa hapon adlang Huwebes. Tungod sa kadako sa sunog, may abot sa ikaupat nga alarma ang insidente, rason nga pinaspasay ang pagresponde sa mga personahe sa BFP. Paspasay ang pagpasirit og tubig aron mapalong ang dakong kalayo. Diyang nakontrola na ang sunog, kita gayod ang dakong danyos nga gibili niini. Halos abo na lamang ang kaniadtong mga panimalay sa maong lugar. Sagad sa mga residente, wala gayod gamit nga nasalbar. Asa? Sa ba to? Gikan, ganito sa gikan silang balay ba? Ano ba nakatulog? Wala, nga baklay naman siya. Init na kayo sa ba na? Oh. Kuyapan siya pag-abot na rin. Pero yung kinsa ba mo, gitabang nimo? O, kamulo pa mangukuhan sa taas. Napamagi pang kuha ba? Na timingan ako dari, gikan siya di sulod. Usog na ba yung kalayo ba? Ang ubang residente, emosyonal pa tungod sa kakalit sa maong panghitabo. Wala yun, sir. Namaligya ka mo sa kalsada, sir. Kinsa may nabilin sa inyong balay? Wala yung tao kay namaligya ko. Nagtrabaho akong bana. Sa inisyal nga tala sa otoridad, may abot ngadto sa kapin 40 ka mga panimalay ang naugdaw kung asa posibleng moabot ngadto sa kapin 4 million pesos ang danyos. Ang Barangay Council sa Nazareth ginahikay na ang mga posibleng tabang nga mahatag sa mga nasunugan. Ang saan nga biktima, siguro, mo proceed lang sila dito sa barangay, sa covered court, aron ma-assist pa to o kung sa atong mga tabang. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.